Good morning, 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 good morning. Bangon, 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 bangon na mo diha kay buntag na. Maayo nga buntag sayo adlaw nga Lunes, Oktubre 16, 2023. Kumusta ang tanan ng mga naminaw karon sa radyo? Kumusta ang tanan ng mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live? Welcome diri sa tuang tulumanon lanog sa kabuntagon. Kiniiniyuhang tatang Melchor mga higala. Kining atong tulumanon kanunay nga ginapaluyuhan sa ato nga mga epektibo nga mga produkto. Ang BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap. Inyo ni mapalit sa ato nga mga designated outlets diya sa inyong dapit. Sa mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live, good morning. O taga Toledo nga namalit kahapon sa atong produkto. O na mga naglantaw ha, good morning ninyo diha. Sige, pwede mo matawag sa 0906 209-8717 0906 209-8717. So paki-share na lang po sa tuwang Facebook Live mga higala, mga pinangga. Hello ni Servin Lao Senior, good morning Tatang Idol. Ma'am Wilma J. Marino, good morning. Good morning tang watching from Runda, Cebu. Good morning mga taga Runda, Cebu. Good morning Ma'am Elizabeth Rabo. Good morning tang, good morning Ma'am ha. Sir Rafael Cartalia, morning tang from Cebu nga ni. Oh yeah, good morning. Good morning Ma'am Jacqueline Bersalis. Good morning tang watching from Misamis Oriental. Sige, good morning ni Ma'am Rinaria Pabrega Diolas. Morning tang, good morning Ma'am. Daghang kay salamat sa mga naglantaw karon sa tuwang Facebook Live. Good morning ni Ma'am Gina Sabruso. Good morning ni Ismael Veronilia. Good morning tang watching from Cebu City. Oh yeah, good morning. Ma'am Ann Pas Imutin, good morning. Sige, good morning mga higala, mga pinangga. Sa tanan unya mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Paki-share lang sa tuang Facebook Live mga higala. Aron maghatag-tag sayo mga pinangga, ibasi mabisi ko niya. Unya mga kahigalaan. Akong ipahibalo sa tanan nga wala na ang Tatang Melchor Reminis page 2023. Wala na siya mga higala. May baybay na mga pinangga. So dirita mga kaigsuonan mag-uban. Sir Renz Mansano Manialak, good morning. Good morning Ma'am Emilda Ditoya Lopez, good morning. Ayong bundag tang watching from Negros, San Carlos City. Good morning ni Sarah Gonzales, good morning tang watching from Baybay Leyte. Sige, good morning. Sa tanan nga mga naglantaw karon, mayong buntag diha kaninyo. I hope nga okay ra inyong buntag diha mga higala. Alipayon ra, waaray problema, waaray nagmugot na po, nagbitay na po si Mod, agoy ka. Ang si Mod gabitay na, agoy ka, ano naman na. Ni Ma'am Clara Samoya Crosa, good morning dong tang watching from Bohol. Ay mga taga Bohol, good morning. Good morning ni Ma'am Glyza Moreno Apuya. Good morning tang from Kalulot Tambulig. Uy, ako ni silingan des Kalulot Tambulig ha. Ako silingan des Kalulot Tambulig. Good morning. Good morning ni Ma'am Sally de los Trico. Mayong buntag Ma'am Sally de los Trico. Good morning Ma'am Era Bastillas sa Hardin Ilihan. Good morning ni Adam Sachari.
Good morning nimo dihatang, maayo kay naka-live nakagbalik tang watching from Bohol. Ma'am Cherry Balias, good morning. Mayong buntag Sir Tatang, oy, good morning. Daghan kayong salamat sa mga nanugat kagahapon. Gikan mga higala sa pinamungahan paingon sa hinatilan. Salamat kaayo. Unya do naman tay bag-o nga daily guide diha. Aron madaog mo sonda lang ng adlaw diha. Naman ay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, no? Inyo lang na sundon diha. Unya kanang ako ang Sunday hot. Pwede na karon mga pinangga. Kanang na Sunday hot, no? So ayaw mo kumpiyansa anaha kanang naa sa Sunday hot. Unya kanang naa diha sa Monday, hala, kana, maunay para karon mga kahigalaan, mga kaigsunan. So, kato mga nanugat kagahapon, mga namalit kagahapon, mga taga Toledo, apod ko special nga ihatag diha kaninyo karon, mga pinangga, palihog lang ko, ha? Para sa tanan nga mga naglantaw karon sa live mga higala nga dili pa makasugat kay wa pay budget, naamoy para inyo. Sige lang mo guay budget diha. Sige, naamoy para inyo, ha. Share lang atong live mga higala, ha. Ma'am Susan Tanudra, good morning. Ma'am Nilia Akugido, good morning. Ma'am Jerly Boragay Asinjo, good morning. Tang watching from Dalaget, Cebu. Ma'am Nilpa Pahi Asibu, good morning. Tang now pa ko balik kita imo live busy sa among family. Kay lubong mi gahapon sa igsuon ako ba na. Mao ba? Sige, Ma'am Esther Bilandres Bilyatang, karon pa jud ko ka tan-aw balik sa imo live. Sige lang, at least nakalantaw pa mo balik. Ma'am Elsie Galinero, good morning, watching from Misamis Oriental. Richard Granada, good morning. Kuya mo butong, ay mga apelyido sa... Good morning, no, mga pinangga niya. Good morning. Di ay ato ang sa mga sharer, mga pinangga karong buntaga. Akong tagaan og special mga higala. Mga pinangga. Unya special mo tanan mga naminaw sa radyo. Dito ay mga taga Toledo, mga namalit gahapon, no? I-andam inyong alarma guide, pwede pud mo manawag kung magpa-schedule mo. Ma'am Rosemary Ugahayon Lahay-Lahay, good morning tang watching from Dumlug, Toledo. Gwapo kay katang buyan. Good morning naman Vicente, Sir Vicente Bulangis. Good morning tang from Iligan City. Good morning ni Ma'am Linlin Estrella tang good morning watching from Cagayan de Oro City. Good morning ni Ma'am Gloria Iginto. Good morning Tatang Melcho from Alegria, Cebu. Pwede mo matawag 0906209817 aron mabawi inyong pildi. Hello, good morning. Oh, hello. Good morning ma'am. Kisam ni palihog ma'am? Katong taga-Hardin. Taga-Hardin, Ma'am Nini. Nita. Kisa Ma'am Nita. Oh, natun. Pastilana gid ang atong gibagdukan og 2,000 gahapon. Di ka kumbiyansaan kay pastilan ayo na nagbiyahe. Oh, sige. Ayaw nagbiyahe kay ako nang ipa-maintain ninyo unya nato yung special para ninyo, ha. Kana maintain na lang to, ha. Nikiingnan ko sa kana bang tiller sa akong ibagdukan gahapon ba og 2,500 di ba iniwa kay kanto man tong taga Magdugo si Sir Raul Tagalog na sigig Bisaya. Naminaw ra baron. Giingnan ko stiller dito sa akong gibagdukan isa daghan naman ani sir. Ngo, daghan gyud. Isa sure ni sir. Ngo, dili mamoy. Isa hearing me. Ngo, dili numero na sulungon.
Nga na siya, abayan ta ni sir. Ingo gi abayan, mapildi ka kapil. Ayaw to biyahe akong gibagdukan og 2,000. Sus, grabe ko yawan ko gapog mugawas 1 million ra ba? Ang 155 imo na tong gibiyaan kay dugay naman to. Ang 669 nga kung gialarman adtong Biyernes nga target kayo gibiyaan sa dimo. Gibiyaan nimo pod. Ang 669. Agoy, kay naalag kita nag-focus sa gibagdukan og 2,500. Sige lang. Sunod, ang 155 ako biya ginang gihatag baya gyud na kay balugin mo ana nga sige kung balik-balik og hatag ka ng 155. Maulang di ko susod ko ang alas 9 ko. Isko di era man yun akong gisuwat sa utso na Oktubre. Lagi, sige kung balik-balik og hatag ka ng 155 pero sige lang. Mabawi ta karon na ako ihonghong nimo para lugar sa imo ha. Sige. Unya ayaw lang biyahe ha. Ala sige. Hello te. Kuan te. Ayaw lang gid biyahe ang kuan 181 ha. Dayon. Ginagmay lang na. Then ang 413 lang atong ihatag nimo. Lugar sa imo na ha. Sige te. Ang 765. Sige lang mo announce lang ko pero ang karon 143 sa taha. Sige te. Sige. Maintain unya ate Nita ang kana bitong daily guide na manil Monday ana sundal lang gud na ha dayon kana akong gi hatag nimo special para imo ra na sa Manawag do na mo special nga para inyo ra mangigala labi na share mo di tagaan kita mo special pero tawag lang ayaw lang sa live ayaw lang sa chat kay madiskuido ta na. Tawagin lang ko ninyo, mga higala. Mangyo lang ko. Mangyo lang ko ninyo, mga pinangga. Kaya maduskuido man kung atong i-announce mga higala. Mayabo ang puhunan ako ani. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am? Ha? Oo ba? Sige. Ma'am, nag-share na ka, ma'am? Lagi. Ay, ganyan na lang share eh. Tagaan ti kag lugar sa imo ha. Kuning ma'am. Kuan ma'am. Ayaw biya ang 595 ug 959 ha. Sige. Sige, kato mga Manawag ha, doon na mo special nga lugar sa inyo ha. Ayaw lang din ninyo. Ay, mo hangyo lang ko nga. Adi lang na to i-announce. Kaya kung atong i-announce, madiskuido lagi ta na. Kaya mo akong puhunan, mga pinangga. Ako, arbagi kong puhunan, aning maruhan eh. Butangan ko ning 50 mil mga higala. Morning tang katuning ni ana sa imong station gahapon si Bilin Labaho, wife ni Danix Tagalumlog. Oy ha, Mambilin, nakay special Mambilin. Unya tagaan ti ka Mambilin, tawagi kog sulay or saba magpatix lang ka, text anti ka. Sugo lang ko Mambilin. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Kisam ni palihog. Asa dapit sa Mindanao, ma'am? Sa Margos sa tubig. Margos sa tubig. Ako mga silingan des Margos. Okay. Wagi ka kay balo nga silingan rata siya. Sikit ra man gani tag tugkaran. Ako man tong kusog kay mga mangilog og utlanan sa tugkaran. Ma'am,
Ay, kung pantang be. Sige na kay special lugar si mo ha. Ma'am. Ayaw ba ang 737 o 373 ha? 737 o 373 ha? Sige, sige ma'am, sige ma'am. Kato mga manawag, doon na mo special lugar sa inyo. O niya kato ako mga membro, labaw pa mo sa special. Tiaw mo na nga. Gahapon, kadako na ko gibagdok, gawa sa 2,500 ni bagdok pag yung pastilan, mga higala. No? Ako di ko to biyaan akong gibagdukan gahapon. Nga naman, uy, mo gawas man ha. Sige, o niya, katong mga taga-naga, taga-lutupan, mga taga Cebu nga musugat, no? Ako'y mubagdok, mga higala, ha? Ako'y mubagdok sa inyong ticket na ipakapin na mo. Ron, wala na mo'y tayaan. Mapalit mo one set. Doon na mo'y libreng ticket. Ako'y mubagdok, ana? No? Karon mabagdok na masad ko ron, mga kaigalaan, no? Karon ang dalhon ako usa gatos ka ticket maghigala, mga pinangga para sa mga taga Northern Cebu. Gikan dias Balamban, paingon ngadto mga pinangga San Remigio. Di ay 100 ka ticket. Ganahan mo ani 100 ka tickets mga higala. One way ticket to the moon. Namoy para inyo ani ha. Hello, good morning. Hello, good morning. Kisa man ni palihog ma'am. Ma'am Lynn, taga-asa. Albuan. Moalbual. Oy, Ma'am Lynn. Agoy, may gani kay nakatawag na ka. Naka-special ha. Naka-special. Kuan, ang atong gibagdukan gapon, ikaw kung biyaan mo, biya ilang kung dili, nindot pa sada. Nindot yun na. Kaya gibagdukan ko na anak ko. Kung inyo na nang biyaan, ing na lang ko ninyo, kaya ako na lang mubagdok. Ana, ako na lang tingubon. Kabantay ka 669, gialarman ako pag Biyernes. Mao man oy ni gawas. Ako nang gialarma pag Biyernes kay nomdom ka. Na kana. 669. Oo. Gialarma na ako pag Biyernes, di ba? Gialarma yung latang. Pang alas 2. Tanawa. Kung siya lang ginakasalbahes ng numeruhan ha. Wag gid batasan numeruha. Maor pag gid unta nay bagdukan akong 2,000 gid ra unta. Una kay nahatag man ako, alarma man ako, wala lang ako gibalik kay may nga mga balik man itang. Kung mao pa nay nabagdukan ako ng 669, nadayon pa to. Aw, ha. Way tatang mo duty ron. Uli ko Mindanao. Ha? Ang gahapon pwede i-maintain, pwede sa dili. Pero nindot gina siya. Dayon, naki-special para imo akong ihunghong ha. Sige. Hello te. Ayaw biyahe ang kuante kining 145 te ha. Ha? Sige te, 145 ayan na biyahe dayon. Paan lang, kining ikalay bala, ha? Sige te. Good morning ni Ate Lynn, diya siya mual-bual, no? Ako ang suki na gid kaayo. Grabe gid, wala gyud makapugong. Puwerte na yung sukian namong Ate Lynn. Pila na kay gayon mga higala nga si Ate Lynn og iyang palalab sa maore maghulat des mual-bual. Hangtod karon perti na gyud, no? Mga pinangga. Si Ate Lynn og kining iyang palalab wa gid ni absent. Ay alam mo kumpiyansa kay pabalikon ra ko ng 999. Hello, good morning. Good morning, kisama ni palihog. Good morning. Good morning, kisama ni palihog. Ma'am Bilin Labao, taga Toledo. Taga Dumlog. Naka-special akong ihonghong nimo niya para ni lugar sa imuha ni ha. Sige. Ayaw ni biyahe ang kuan. Hello.
Ayaw biyahe ang kwan 017 o 018 ha. Lugar na si mo ha, ate ha. Susan, salamat. Sige, sige, sige. Sige mga kahigalaan, mga kaigsunan, doon na tayo special para sa tanan. Nya kada usa ninyo tagaan ta mo special. Ala, kene mga pinangga. Kita yung katag ani. Kene special mga higala, di lang nag-announce kay dako kay ko gasto ani. Hello, good morning. Hello, good morning, Tang. Kaysa man ni palihog, ma'am? Ismembre, Bisbala, Talabayogan City, Basan del Sur. Ah, nganong pwede man imong isuga? Ah, isog yung kag tingog di ay. Oh, isog kay ka oy. Mahadlok ta. Taga sa ka taga Bayawan? Bayogan City, Basan del Sur. Ah, taga Bayugan. Ah, sige unya. Ganahan kag hunghong? Ganahan kaya tanong, bala lang, may pang eleksyon. Ah, nilansad kag kapitan? Ako data, iski. Ah, sige. Sige ha. Honghongan ti ka ma'am, dias Bayugan Agusan, di ba? Oo. Ah, ayaw lang bagduki kay mapusoy niyang pinanser diha. Hello. Te, ayaw biyahe ang kuante kining 676 o 767 ha. Ayaw biyahe ang 676 o 767. Sige. Ah, Juan, tawagin lang niya ako kay magtawid taon saon ha. Ala, 5:35 na, di mo ganag special. Ah, kamo. Panama mo salig ni tata. Ah, okay ra. Mas guwapo nga di na mo mosalig nako aron makapadaog ko. Kay kung mosalig mo nako maayo, di ko kapadaog na. Ayaw mo salig nako aron makapadaog. Sige, pwede mo matawag ha, 090620981717. Giingnan ta mo nga ang 999 akong gi-maintain pang Hilux. Awa, Hilux ang 999. Piting targeta, wag yung marambo lang 999. Kapila ko sige announce ana nga akong gi-maintain ang 999 pang Hilux. Ayaw niya biyahe. Ngayon ko nga, ayaw biyahe sa kabulan. Uy, katawa man mo kay di mo ganahan ko sa kabulan dagway. Anay. Wag abot bulan. Gi-announce mo na nako nga kanang 999 akong gi-maintain pang Hilux. Pastilan ka mahalas Hilux. Basta wa tay kwarta. Mangunghong lang ko ha. Pasensya gid kaayo. Kamo sad kung manawag mungungan sa tamo. Pahangyo lang ko ninyo, di lang ko ni-announce ang special kay masuhong. Nako kay kog budget ani niya mamayabo. Hello, good morning. Hello, good morning. sige. Ito, sa Medellin. Taga? Karon. Musugat mo karon diya sa Medellin, ma'am, o sa San Remigio? Oo. Oh, kadaghan na ra ba ka na Indian diha ra ba eh? Oh, Unsa may imong kanak ko. kining makita man taon niya. Ah, na ako'y tayaan daan mo akong ihatag ninyo, ha? Oo. Oh, mga manugat karon, ha? Karon lang di ko nimo tiyan. Ah, taga nga nung di man. Abi pa lang, naong na lang yun dato, madalo na lang yung gayo. Sige. Ayaw biyahe ang kuante. Kining 563 o 463 ha. Araw mo daog ta ha. Sige. 5 kaset imo haron? Ah, sige. Sige te. Sige te. Sige ha, alas 5:37 na. Mga higala.
O niya, daghang salamat tang sa 999 kay nakadaog ko nakapalit gyud og bugas. Oh, wala ni mo apilig sudan. Ma'am Arim Corporal. Good morning. Tawag mo ha 090620981717. Ayaw lang ninyo i-announce ang akong special kay dako kay ko gasto ani niya masuhong. Hello, good morning. Hi, good morning, Tang. Kaysa man ni palihog, ma'am. Ate Daisy, Taga-asa? taga Dumblo. Uy, ningari ni gapon sa. Wala, tangway na lawag ng kunin mo. Mamatay na lang ko. O saman, pangutangan nimo katong tubagon. Katay mo tig mo ba kada Domingo na to? Kada Domingo ra to. Pwede na ba magsigig tawag? Pwede ram ka magsigig tawag pero ang answer ini ka ang tigmo-tigmo ay kada Domingo ra. Sige, mag-uwi ko. Walang sige niya ko sa pusa pinyong answer dayon sakto na unta niya inyong giusab masayop at disqualified gyapon mo. Dili, ingon na bisag nakatubag mo sakto niya giusab na sa dinyo inyong answer, i-record pa na namo. Sige. Dayon last din yung answer mo to yato i-consider da pero sa kanang sa usa ka Domingo kausara mo pwede mo answer. Sa usa ka Domingo? Kausara pwede mo answer. Sige. Then sa Domingo na sad. Gilang kailangan pa kay tagtig mo. Ang utubag lang sa akong sa Domingo, ano ka to yan? Kay basin mo dayon tong akong amiga nga OFW mo sponsored og kuan 25,000 nga premium stig mo impas. Pero ang tig mo itong Domingo, pwede pa to na to ang siran po sa Domingo? Pwede pa kay ang premium ato gahapon wa man naon siya idaydaling. Ang premium ato kuan naman 1,500. Bahala na bisang pila ba sa Domingo mo kuan mo gyapon to? Mara gyapon to. Ang answer ang kuan na to, question na to sa gahapon mo gyapon Domingo. Mara gyapon. Ang premium ra ba na kay di ra ba ko naihatag basta di mo abot og 10,000 then kung pila ka buk pagka-answer to nga ilang ninyo pod. Ayaw lang papunin ninyo nako kay wa pa man ko sponsor. Ha? Sige, maganda po mo dito. Mga ayo po ka gongong di ay. Ayaw ba yang kuan ang 007 at 009 ha? Sige, daghang salamat sa mga taga Dumlog ha. Mga naminaw karon tawagi ko ninyo 090620981717. Ang atong tigmo kada Domingo sa 102.5 kada Domingo ra na siya dayon di ko na ihatag ang premyo kung di makabot og 10,000 no. Aron lagi mo pang Pasko sa mga makadaog ha. Ako nang gituyo nga kuan aron napon mo'y kalingawan. Malingaw pud mo ginanser diha. Dayon kada Domingo na siya kay kung wa ko ang modalaan na si Inday Daling. O niya nangita po ko ganahan mag radio announcer ha. 18 hangtod 25 ang edad. Kontaka lang ko ninyo ganahan mo ha. Dayon ang kuan, ang qualification, high school graduate, okay ra na. O mga higala, o niya kining kabalo magtinagalog, kabalo magbinisaya, kabalo magman-English gamay, fights na na. Mga pinang, kabalo mo suwat, grabe sa high school graduate, niya di kabalo mo suwat. No, pwede ra kayo. Ganahan mo trainee. Ganahan mo mag-radio announcer niya. Willing mo nga i-trainee nako. Ako may mo trainee. Dayon, tudloan ta mo, mga higala. Kutob sa kong nahibawan, akong itudlo ninyo. Niya, kung di na ko makaya, doon naman tayo daghang manager, station manager. Kanaan mo mag-reporter yun, kanaan mo mag-DJ, kanaan mo mag-mix DJ pa yun. Pwede man ta mo kuan, muhangyo kos negros nga adto mo ipatrene dito.
No, pwede man ta mo ipatrini dito kung ganang mo nga mahimo mong tigbalita mga higala basin nga ang kamoy umaabot nga excuse me po ano ba di ba dayon kung willing mo sa store pwede po pwede po, no? Kinala mo, DJ lang ko tang, ay, kuwan lang ka nang mag-music lang ko, pwede sad. Kaya mga pinangga, ang mga di makaya na ko itudlo ninyo, naman tayo laing tigtudlo. Nagitay ka ng kamaog yun ba? Pwede man ta mo panjod kung katong kamaog yun, no? Kay ako, na ako'y nahibalaan, jutay raman. Ako ning itudlo. Basta na magamit ninyo ni. Depende. Hello, good morning. Good morning. Saan si Pining ni sa Cebu? Asa na sa Cebu? Sa Lahu, doon sa market. Sige ma'am. O sa mata kadalit ni mo ma'am? Mga ito sa kayuhan niya. Pirahan ni sa kanya akong matatangsikan sa walasay. Sige. Ayo biya ang kuhan. Ayaw biya ang 523 o 256 ha? 256 Sige Sige, tawagi ko ninyo 0906-209-8717 Unya, usbuna ko ang hinahanglan ko og willing mo training, no? Mga higala 18 hangtod 25 ang edad. Unya, nagtubong ganahan mag DJ, no? Ganahan mo mag sell store, pwede po. Mga kaigsonan. Basin de, ganahan mo mag radio announcer. Unya, kuan good na inato or ba? Kaya mangandoy atong diretso tag kabansay, diretso tag ka sikat, no? Labi na gyud sa mga nangandoy mo sikat. Ang ato nga mag-practice sa. Maabot ra man na. Mga higala, no? Sa una giingnan ko muna gani ko sa kong manager bisa mag-apply pa ka dito pikatan di ka dawaton. Ang alam di ko dawaton. Uli. Pikat Sa una nga ako ka ambot lang, no? Karon di mo gyud ko ingon nga kamaog yun pero sa una yun, no, nga nag-practice pa ko. Ingnan ko sa manager ay nga bisag kuan, bisag mga apply pa ka dito, pikatan ti ka, kuyugan pati ka, di ka dawaton. Hambog. Katawa agin na ako. Nya bata pa kay ko, nya sa tiguang na. Nga, ako una nga ayo pag ingana no eh. Tiguang na ra ba ka, nya bata pa ko. Kay balor ba ko nga hayag pa kog kaugmaon. Dala aning hayag kay na kong agtang. Nikatawa ra ko eh. No? Nikatawa ra ko pero nitulo akong luha. Mama to. 2016 man dago ito. No? Nikatawa ko pero nitulo akong luha. Kamo ayo mo ganahan gyud mo mag radio announcer. Sulay lang. Kay depende maguna no kung asa mo ganahan. Makabalo man gyud mo. Makabalo mo kita basta ganahan ta. Sige kag practice ano yan kaganahi di gyud ka ambot lang makabalo man tuod ka pero saon man di gyapon mo magamit kay di makaganahan. Sayang las oras pero may na lang pod experience. Ma'am Ima bagay po. Tita Rios, mayang buntag tang salamat tang kay nibalik na ka sa live. Nibalik ko kay di ko kagwantag kining
Ma'am Kim Russell, good morning. Tang idol kaayo kanako. Idol pati ka, ma'am. Ma'am Mary Ann Miro Yoseros, good morning. Bitaw sa una. Sa pastilan. Mary Ann Miro Yoseros, good morning. Pero karon mga pinangga, di mangyapon ta kamao. Practice sa kita hangtod sa kahangturan. Sige rin yung practice. Ma'am Emma Bagay po, good morning. Oh, good morning. Hangtod wa na tayo trabaho. Practice gyapon. Bisa gi-football na ta, practice gyapon. Ma'am Edith Enojaldo, good morning. Nel Mary, good morning. Ima Bagay po, good morning. Ma'am Sol Jimena Marindoki, good morning. Good morning ninyo tanan. Ma'am Lutlot Infante, maayong buntag tang hatagi ko panghatag. Na tawagi ko ninyo mga naminaw sa radyo, tawagi ko ninyo. Sa mga nangandoy diyang madato, ala mabagdok ta karon. Tawagi ko ninyo karon. Labi na sa nangandoy madato, diha. Pwede kayo mo mga higala. No, pwede kayo. Kap Joscoro Bailusi Sumisilio Senior, good morning. Mary Fee Dagasdas Gunato, good morning. Ayong buntag ni Ma'am Silda Pipito, morning tang. Katong willing ha, katong gaganahan mo training mga higala. Pwede ra mo mobisita sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan. O niya makita lang ta, no? Pangitaan lang ko ninyo. Dali ra kay kong pangitaon, dugay hingkitan. Peter Brostang, good morning. Rodel Gonzales, good morning. Ma'am Michelle Biyong, good morning. Ma'am Judith Tangpos na di pa udhon. Good morning ha. Mayong buntag sa tanan. Mar Maluloy on, good AM tang. Nagtanaw ko sa imo live karon. Taga-Talisay ni. Uy! Sir Mar! Kumusta man des Talisay? Good morning Ma'am Michelle Biyong. Busy manggod ko tang mautag salang ko kita live nimo. Okay ra ma'am. Ma'am Shiana Bari 4 Patambag. Morning na salamat ang nibalik ka lipay taon mi. Balik ko di ko mabuhi lagi gawa mo. Sige niya mga higala, mga pinangga karong adlaw, no, pagpahigayon ko og cell store, ako'y mobagdok sa among pagadalhon karon, mga pinangga, sa cell store namo karon, no. Alas 8 nami diha sa may simbahan nga Katoliko Buanoy Balamban, no. Nya di ay usagatos ka ticket, so managtaya o managbagdok ni mananigtaya, ako na lang ning ipakapin diha ninyo, no? O niya alas 8:30 diha ta sa may 7-Eleven Asturias, alas 9 diha ta sa FB Gasoline Station Tuburan at magsimbahan nga Katoliko, pagka alas 10 ta diha sa simbahan nga Katoliko Tabuilan, no? O niya pagka alas 11 diha ta sa simbahan nga Katoliko San Remigio, Cebu. Pagtawag mo daan kay kung way manawag di ko mulahos. Pagtawag mo daan og musugat mo kay kung way manawag di ko mulahos. Mubagdok gyapon ko, di lang ko mulahos. Ibalik lang akong ticket nako, ako ang taguan kay wa man ay kasiguruan, mo gawas aw. Ako na lang mo kumpra. Pero di man sigurado pon. 100 ka ticket para sa mga taga Northern Cebu karong adlaw, mga higala.
O niya, katong mga musugat karon diya sa Northern Cebu, panawag mo daan, kay kung may manawag, di ko mulahos. Akong cellphone number, 0906-209-8717, 0906-209-8717. Dayon ha, mga higala, kaingon kong matawag ko kay tagaan ko. Aw, tawag ma'am, tagaan, tika ma'am. Mag-alarm ako kay ultrasound na sa oras. Sige mga pinanggatong alarma nga bag-o, kaanin niyo kato mga nanug na malit gahapon sa panimalay ni Ma'am Miriana Dan sa ilihan o niya gini kakumpiyansaan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, kung magkumpiyansa mo ayaw mo og kumpiyansa ha mga higala. So ang akong ihatag diha kaninyo, ako ning i-alarma mga pinangga, nindot ra ba kayo niya to ang alarma guide mga kahigalaan. Ang taga Bukid re makasabot ani, ang mga taga syudad di kasabot ani. Katong naagid nagtubo syudad ba no, nga naapod nagbata, naapod na tiguwang. So ang akong i-alarma mga higala kay ang ani man gini mga pinangga, ako lang ning isiguro og hatag ninyo kay aron di gid mo magmahay. Kuhaan niyo ang bag-o nga alarma guide ha. Palihog lang ko aron malipay ta. Ha? Oh, di mo ganahan malipay? O ganahan mo malipay, okay? Mupiyok mo niya itong sa aming mikrofona. Palihog lang kong pahinay da inday daling. Palihog lang kong pahinay inay sa singal. Okay. Aha naman niya to ang kuanoy gamhanan nga tugyong mugawas. Kapoy kasi panghatag anang di mugawas oy. Wag tang ditso. Okay. So, ang akong ihatag ninyo, bantay mo ini kay mugawas ini mga higala ha. Agoy ka. Amo di ay. Hala sige. Okay. Tempa. Ano man ni? Ato ning paningkamutan nga magkadaog ta iki. Kabati anang di ta kadaog man. Nindot gitong modaog ta. Hala sige. Diara. Ang akong ihatag. Hala palihog lang ko ha. Kay aron dagantang malipay. Daan ko pagid lagi. Daan ko pagyod. Tiaw mo na. Allah. So, simbak ko. Unsa naman eh. Holo, uy. Grabe ginoon. Wai bantayan. Na. Grabe ako daan god. Oy. Unsa naman eh? Kuyaw ni. Pwede. Agay. Do. Gabi yo boy. Buhagay ni boy. Boy. Do.
Shout out to Sir Aldong Otnapi diya sa US. Gahapon gitawagan ko Tagalog. Kay sikuan ko no, nangutang himong reference ako ngalan. Na din ako na makontak ang nangutang, din ako reference ako gipaningil. Ganyan nga. Taga marami mo ako, ma'am. Bakit naman ako yung paninglan mo? Ipakulo niyo na ng utang, ma'am. Gipalong dito. Masih ketawa, gano'n ako. Ako siya katawa. Kung mo padayon, lami. Pero di mo padayon, impas kita ni. Sige lang. Okay, gwapo ni. Ay lang magsaba-saba ha, mga taga Toledo. Saba-saba gani mo Ay lang magsaba-saba. Usa ka buok akong ihatag. Kining Jermelina Handamay Nara. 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 Ang ato ang pamawi ha. Mga nay alarma guide, pamawi ni nato. Walay di kabawi ani ay lang pug bigla Lagnob, binunga lagnob. Agoy ning mga kahuya ni naagin sa kalasangan. Lagnob, binunga, lagnob. Lagnob, binunga, lagnob. Lagnob, binunga, lagnob. Muingon ko nga para ni pamawi. Apan, ayaw gini nyo bigla Anam-anam mo nang natog bawi atong na-deposit. Natog butdon din yun kay. Anam-anam lang ha. Kini ha, para makabawi ta, lagnob, binunga, lagnob. Dayon, ang atong special karon Jermelina Handamay Nara. Jermelina Handamay Nara. Jermelina Handamay Nara. So karong adlaw mga higala, doon ako'y bagdukan, dayon, tikit na akong ipakapin, gikan dira sa Balamban, paingon nga na sa San Remigio. Dayon, teksi ko ninyo o tawagi ko ninyo, mga taga Norte, kung manugat mo, kay kung way manawag, di ko mo lahos mga pinangga. No? Ana man sa Ate Marivic, maula akong lahoson sa tabuilan kay nakadaog mo sa 66,000. Sa katong gihatag na ko nga 478, nga ilang giminti na to, 748 maula lahoson ako sila sa tabuilan mga higala, no? May paning taga-tabuilan pero may pang daog. Ay, karon nahanap po tayo sekreto mga taga-tabuilan. Daga salamat sa inyong pagpaminaw, mga naglanto karon sa Facebook. Salamat kayo. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Ilang inyong tatang Milchor, ibilin ko kaninyo sa kining gabi sa pag-alagad. Magilumbaay kita sa pagpabos, kabulahan, magpabos kasi ay pataas, alaot ang magpataas kasi ay pabos. Ang buutan na maging buhaton ng slugoon, mubuhat bisan wala diha iyang agalon. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga pinangga. Bye-bye. God bless natong tanan. Good morning.